Hello guys, aniya sab ako karon ning atong bagong episode. Ato karon paghisgutan kining mga problema sa mga bagong user sa Windows. Ilabi na kining ato makita karon sa atong screen. Kini mga napita din guys. Instead nga makita na to ang picture pero mga icons lang, so mo kini karon na sa pagasulbanon hindi siya mga video man pero mga icon na sa sani mga pictures. Okay, so natay pagi sa gini pagsulbad o kini ato pagasunan. Okay, so way panglangan-langan ako karon i-perform ang solusyon sa problema sa atong pagasubanon. Okay, una sa tanan dinhi ato i-clear from start and then control panel and then to dinhi. Yun lang kutob mga guys. Daghang kayong salamat.